morning mga mamshis, mga friends na anapod ko. Welcome to my channel. It's Tuesday today. Magloto ko og spaghetti kay moabot ang akong Prince Charming karon. Akong lutoon sa iyaha spaghetti parang sayon, human nag-oven ko og paa sa manok. So fights na, pero ako magkanon jud ko na ako'y kanon, dili pwede wala ako'y kanon, kay kabulion ko, dili na pwede no. So karon mami ang akong buhaton, ako i-check akong manok diri kung hapit na siya maluto. So happy ko karon kay maabot ang akong Prince Charming. Mauli akong life diri magluto, manglimpyo, pero happy kaayo akong life. Mani akong kinabuhi. Kay hapit na luto ang akong paa sa manok. It's yummy. Ingani gid ta mga partner no sa kinabuhi, ang ato jung alagaan sila parang love. Parang kung sa pangayoon ako, yata giday ni Eric. Mao yung, ako dyan siyang alagaan, o pakanon gid na ko siya maayo, parang kusgan ba? Kabalo ka kung sa'y kusgan, ayaw pag-isip og unsa ha, kusgan ba siya, mangita, o sapi, kay healthy man, takanon ako siya og manok. Kamuha, dautan kay magunahuna ha, mga mami. I love you mga mamis ug mga gwapa na ko nga higala. Continue gid ha ang pagsubaybay ninyo kay Kikay Wenlyn kay daghan kay mong makatunan nako. So sugdan ako ang pag-slice sa bombay, sa ahos, very simple lang. Unya ground beef, human kani siya. Malipayon kay ko basta na ako sa kusina. Ganahan kay ko magluto. So mag-slice na ko. Usahay baya no kay makahila ko ani. Kani galing unsa na? Kaning usahay ba makahila ko aning sibuyas. Ang sibuyas nila kay di ko kalito. Kani siya ilang ahos kay Kanaf low. Kuya ka ayuday. Sus, ginuho ko. O, nanawag na akong oven. Kumana siya. So, mga mamshis, akong abrihan akong oven kay naluto na ako. Chicken. So, ako ipakita sa inyo. Wow, di ara siya. It's so yummy. Happy si Papa Eric, si Afam. Ang ginatawag nila Afam. So, this is my legs chicken. So yummy. This is oven butter. This is oven butter chicken ni Kikay Wenlyn. Gusto mo makakaton ani? I will teach you sunod. Balik sa nako siya kay parang init kay unya pa man maabot akong Prince Charming no. Unya pa siya maabot. Mga 2 hours pa. So tama-tama maluto akong spaghetti. So abangan ang pag-abot sa akong Prince Charming. Kay makita ninyo kung unsa mi magakos. Kay hangop 2 weeks wala mi nagkita ha. That's 2 weeks. Diri na ko siya gisa. Diri nga pan. Ganahan kay ko magluto, labi ang akong gilutuan mahurot gid niya. Kanang makita gid nimo ba nga lami kay ang kaon kay gilamian. Matilok gid tanan. Nimudungag pa gid siya kay lami di ay. Tan-awa ra. Ang anak ko magluto. Kailangan
happy. O sometimes mukha sayo-sayo ko ina magluto parang ang akong giluto happy pud siya kana bang lami. Mao na siya akong sekreto sa kinabuhi. Dili ta magproblema oy. Kung kanang problema i-set aside na nato kay makapangit ang problema. Happy kay ko basta magluto ko. Bisag ako ra isa. But ani kailangan pag nagluto na nina og songs para happy. Masunog lang niya kung giluto ron. Nagsugod na ko og gisang. Ang akong giuna kaning karni. Ano siya? Karni without oil. Without oil ha. Kay mag-oil naman na siya basta mainit na. Mag-oil na siya basta kung ano, gawas ang iyang juice. Ani nga, karni. Di na ito butangan of oil. Ang ibutang na ko kay, of course, paminta, black pepper. Human kaming salt. Hantod, ani ko mag-style mag-gisa. Dili na ko butangan og mantika. Inatok kumbaga. Dili ko magdagan og butang og mga unsa-unsa. Pero lami siya kay malipayon man ko nagluto, ganahan lang ko pero kung magluto kag kontra gusto, wala di gina siya lami. Kanaging subuon ka niya, dili ka ganahan magluto, kanang napugos lang ka, wa ginay lami. Kani kay lami ni kay ganahan ko magluto. Pag magawas-gawas na iyang juicy, ma-brown na siya. Butangan na nako siya og ang ahos day. Ang ahos. Enough low. And then the onion. Yung anak na ko siya magluto din. Mura kong nagdula-dula. Murarag nagdula-dula. Simple ra kay magluto mga nanay, di ba? Ganahan kay kung magisa-gisa. Labi na music. Happy lang ta mga mamsis. Mga guwapa na ko nga amiga. Dili ta magpa kuan ana mga problema. Uy, Diyos ko. Mapangit pa anak. Anak lang, gisa-gisa. So, dali ra kaayo mo ni akong pakaon ni Eric unya. Simple. Simple. Nya kabalo ba mo? Kabalo ba mga machine? Sa ilang mo ani? Butangan ako gamay. Gini sa mix. Parang ma-inlove sa ako si Eric og samot. Kaya na-inlove naman daan. Dungagan pa og 50% kaya 100% naman to. Mahimo na yung 150%. So, yung anak pa mga mamshis. Niya, magpa-pretty kapag abot ni always pretty. Mangyod, bisag wala siya. Magpagwapa yung perminti. Uy, kaya di ko gusto malusyang. Sa gamay pag daw ko arte na daw ko kaayo yung pang mama. 5 years old pa lang daw ko. Nakitaan nagigug arte ni mama. Nagsuot daw ko og sexy. So, nag-brown na siya.
brown na siya. So, naluto na ni karon taod-taod. Ipakita na ko sa inyo. Luto na siya. It's ready to serve na. Pero, ang akong Prince Charming coming pa. Nagsakay na daw siya sa helicopter. Wow! Bongga! Abangan ang among pagkita. Hey, mga mamshes, mga friends, thank you for watching. Don't forget to like and of course, subscribe my channel para daghan kayo makuha nga tips, mga mamshes nga. I want you to inspired nga dili ta magmukmuk ug magpapangit bisan nanay na ta ha. Okay, see you next time. Thank you. Bye.